Straight to the point. Now, atong tagag-pagtagad mga kaigsunan kay si board member Ismael Jan Burgunya. Jimbo Burgunya, usa ni siya sa mga board members nga wa mo tunga. Ni adto mga higala ang gipatawag nga special session ni Gobernador Gwendolyn Garcia mga kaigalaan kay aprobahan ang 1.2 billion pesos. Unya, wa man to makakurom. Kay daghan man sad ang wa manunga mga higala. Straight to the point. Og unya, may issue sa statement nga dili sa gusto nga mahimong kabahin ni ining evident bad faith sa pag-aprobar mahigala sa supplemental budget nga 1.2 billion pesos kada kuha anak mahigalang kwartaha. Nga padung naman unta mahigala nga mo retiro na si Gobernador Gwendolyn Garcia, mo desisyon manggihapon siya mahigala para sa mga subuanon ninindako nga kantidad sa kwarta. Ha? Mo kini nga ato ni tagag-pagtagad karon, no? Kini mao nga hisgutanan mahigala mo na ingon si Burgunya, I refuse to be part of a clear, evident bad faith for the approval of this supplemental budget. Pwede ba ni mga mabutang sa atong screen dong? Naba na dong, dong. Samtang atong mahinabi ron tong taod mahigala kay gitawag pa. Pwede ba na mabutang sa screen tabangi ko no rim. Kining iyang statement nga ato ning na-post sa atong Facebook sa DYHP. Ganahan na akong ipa-flash balik diri kay akong gibasa mga higala unya mas mayo pod sa mga radio nato nga mga listeners makabati sila unya sa ato pod mga higalang mga listeners pod o sa ato mga nagsunod sa social media mao ni ang statement. I refuse to be part of a clear, evident bad faith for the approval of this supplemental budget amounting to 1.2 billion in total as requested by outgoing Governor Gwen Garcia that shall, proceedong, tiwasadong, that shall clearly hamper. Sige, move ko no, Rald. Sige ko no, Rald. I-move ko no, Rald. Kana mabasa, kana. Sige. Okay? Sige, move pa. O, kana, pataas. Okay? O. That shall clearly hamper the administration of Governor Pam Baricuatro. Move dong. Kana dong, kana. Okay, kana. Napa mura ta nagbasa ba og kuan ba? Mura bitog na sa simbahan dong operator ka sa kuan ba kinini ang proyekto. Kana okay na dong no. Kay ana sa pagkakuan na dong para nga kinini ang mura ni kanta ba nato ba? Labi pang uban wa makay-memorize sa kanta. Okay ra kayo kay naaman no. Ang projector mga kahigalaan. Kay kining uban manimba mahigala kana na ang naswitos kanta ang uban pod dili ka maos kanta pero kung doon na kopya okay na kay makamaon na kastuno okay naman no ang kana lang iyang lyrics wa ka memorize pero doon na mga higalay kuan kinini ang doon na mga higalay kinini ang matawag na to kopya din ha okay na dayon so mao ni ang iyang gisulti sa Binisaya pagud ani mahigala ako dili ko may refuse siya wala siya mahigala mo dili siya mosugot nga mahimong kabahin ni ining klaro nga evident bad faith sa pag-aprobar ni ining supplemental budget nga mo kantidad og 1.2 bilyones ka pesos. Nga gi-request ni outgoing ni ining padung na mahigala nga mo pahawa nga Gobernador Gwen Garcia kay kini klaro nga makaapektar kini sa administrasyon ni Governor Pam Baricuatro. O kini mahigala sumuna nga kini mibarog gid siya sa unsay angay nga barugan mga sukit tig paminaw. Lastong linya karon si Provincial Board Member Jan Ismael Burgunya, Jimbo Burgunya sa 3rd District of Cebu atong mahinabi ron buntaga mga kaigsunan. Lahat ng tanong, straight to the point. Board Member Jimbo Burgunya, maayong buntag nyo live daron sa DYHP, RMN Cebu o sa IFM o sa atong mga social media platforms. Good morning. Hello, Nyor. Hello? Tay pa, gamay lang. Okay. Sige, kana. Okay, Nyor, good morning. May buntag nyo, no? Oh, may buntag. May buntag sa tanang mga suking tigpaminaw nyo, o may buntag ka na tong tanan? Okay, salamat kay nakontak ni ka na mo intawon nung buntaga. Okay. Panyero, Board Member Burgunya, kinini ang daghan ang mga tao gyud no nga nalipay sa imong pagbarog. Nga wa ka motunga kay nakahibaw ka nga kini dali magining 1.2 billion nga
pag-aprobahan unta last Wednesday. But karong adlaw regular session ron, dili na special session. Regular session. Unang pangutana mo tunga ba ka ining regular session karong hapon? Yes, ato ning tungahan nyo, no, kay ato man ang obligasyon ng regular session, kay daghang mga tukion po, no, gawas pa ni aning basin, posible nga ipalusot. Ngano nakaingon man kung posible ipalusot nyo? Kay wala man ron sa regular agenda. Okay. Wa man lang pada pag Bernes, kay may deadline sa pagpada sa regular agenda. Naamo ko na ilusot sa rules nyo nga kung naay urgency, pwede ipasud, no, other matters. So pwede sa di pa magsugod ang session, duha ka oras sa di pa magsugod ang session, sama ilang gibuhat atong special session, palutsan nila dayon o kaning supplemental budget. So posible gyud nyo, no, mo nang atong bantayan gani ron. Nagpakuan ako sa opisina kung naabay kalit lang supplemental budget nga ipasulod nga naay kanang ingon ta wala gi appeal sa regular agenda. Mas para maayo. dili mabantayan nato. Posible lang na yun, ha. Posible lang. Magbantay ta karon, no, karong buntaga. Now, but at least sa agenda niha nga nabutang wala na patik din ha. But ang ato manggong bantayan basit sa other matters ikalit og appeal. Oh, nyo nga naaman ay kuan kun nay urgency gikan sa governor, tukion magyud na siya sa provincial board. Pero may tag urgency gyud nga tinud-anay, matter of life and death, matter of emergency or whatever. Lahi man ning emergency nyo mo dinilan man ni kay nag-countdown man ni sa padong sa June 30. Lahi ni nga emergency da. Kadudahan nga emergency. So mas maayo noon nga mo attend ka ining maong session para nga kuno galing at least diha sa regular nga mga agenda wa ibutang simba ko uroy og ilang ikalit og sod sa other matters, at least maka-object ka or ma-question nimo ni on record. Yes, no. Mo na at least ma-question ito on record, and sayod ta, no, ang atong mga provincial board members, no, nagduha-duha na pod sa ni sila kay nakita naman ato nilabay nga session, a special session nga limaray nito nga, when in fact nagdaabtan ko to sila alas 2 sa kadlawon nyo meeting, no, para pagpalabang gyud sa special session alas 2 kadlawon sila na human ato. Forum na to ilang ihap ato. Pero nga wali to nga atong mga kaubanan kay nakaamgo sad sila nga di nami magpagamit. Di na magpagamit, barugan na natong mga Subuanon nga mo'y gapili kanato, no? Bitaw, correct. So karong hapon kami sa media sad, akong reporter dito, akong paddoon kay magkuan pud mag-live may unya, live sa atong Facebook og para mahibaw namo kung kinsay board member nga dapig sa mga Subuanon o kinsay board members nga magpagamit gihapon ni outgoing Governor Gwen Garcia. At sa maklaro namo na unya. So kini kay regular session man adto gini sa session hall. Di renovator ng session hall niyor, so pwede unta sa social hall, no, kay Okay. magdako ngari but ang gibuhat gitong special session gituyo man nila nga ari sa gamay, no, sa conference room para kasulod ang media o gamay. malimit ra ang mga makasulod siguro, no. Gamay bitaw. Ang gipanglantaw nga ana man gyud sa huot o gamay nga conference room. Natingala bitaw gid ngano nga gamay man dito man sa huot niya maglisod hinon media og sod. Mura mahinuno ganang exclusive lang board members ay lamog sod media kay may lugar. Sige, open ni siya pero di na magkasudlan. Open on tani, di naman masud. So diha na lang mo gawas kay di na masud. So unya wala pay gibutyag kung asa ang venue ining maong sesyon. Ang venue niyo ako pang i-check ug balik no kung sa gitoy session na kanina ako tanawon yun, ha. Pero posible yun nga adto Japon sa social sa conference room, no, nga gamay nga conference room. So mo nay atong angay nga bantayan yun kay mo may adto Japon's conference room Japon yun. So gamay Japon. Gamay Japon nga lugar kay conference room ang Japon. Katong gi-held ato sa una ngadto gihapon. Ang katong special session asa held ang special session adto na pod ang regular session, no, na conference room man siya nga gamay nyo na Di ba unsa man ang dako-dako katong kwan si social hall untay giangay nyo, no. Social hall mi atong ni kalabay nga session katong before sa special session nga ngadto man nakita man naglanog man ato ang pag-object ni atong mga ubang mga inguntang kontrata nga angay tan-awonon tama ining kanang Mr. Lu, no, nga kaning mao maning private
service provider sa kani mga CR, no? CR. So, gi-object po nga to unsa tong amendment sa kontrata. Mm. So karon murag nakaamgo siguro sila nga daghang makadungog, daghang makakita nga to sa social hall. So aring ibalhin nila nga ri sa conference room. Dili man ni nato pwede nga ma-request og si Davide man maoy vice governor nga kanana ang aron makasud ang media. Ngadto kita sa social hall nganong kami tanong tingala man mi nganong dito man sa gamay. Mura naghuot ba? Nya ingon nga kanang naman open man unta media nya di naman makasud mo. Mura ba hinuonog nahimong justification ang kuan ang kagamyon sa lugar nga na may dako unta nga lugar. Mao gyud non, mao kita makapatingala lang nyo pero wala laing tubag niya na muna siguro tuyo para malimitahan no ang makasulod sa session hall sa session no kay dito man sa siya. So mo nay mahitabo ron nyo no. So ang sa karon nga kuan wala gyud pero anytime between before sa session before 12 o'clock naasa siguro ipasulod no nga nga butangan lang certificate of urgency daw no. Nga nang wa man nila gipasulod pag sa regular agenda no nga to Wednesday nga wala nakaspurong pag special session so ila taning gipasulod sa regular yun nga agenda. Mutan-aw mi unya ang media, mutambong mi dito unya aron nga maklaro namo ni. Wa ni gibutang sa regular nga agenda, kung ilan ning ibutang sa other matters, klaro na gyud nga palusot ni. Mao gyud no, wa na gitay laing nga kakuna no nga nang wa man gyud iagi sa regular nga proseso, iagi ag shortcut no panalitan ilang ipasulod karon no karon sa other matters ilang butangan ag hapinan lang og urgency kunpay para mapugos kunog tuki ang provincial board. So ako panginaot sa akong mga kauban nga mubarog sila kung unsay sakto nga pamaagi og unsay angay no para subuanon og dili lang sa ingon tag diktar lang sa tungod sa amo no amo kita no Taro man, ng istorya naman ng mga Subuanon, kinsay angay lang palidon sa atong probinsya. So, hinaot, respetahan nila. O mahimo silang katambayayong kaabag sa atong bagong gobernador o dili tigbabag sa kayuhan. Kana mo maayo. Now, for the benefits sa itong mga igsuon nga naminaw na ito karon, especially ka mga tao nga, dili kayo suhito sa kining atong mga house rules, no, diha sa Junta Provincial. Kining mo ingon ganita og kuan, certified as urgent. Unsay bot pasabot ana nga maong kini ang ipapasar nga usa ka butang kung i-certify kana sa governor nga urgent. Kanang hinuon yo sa atong rules gyud big gyud hinong kay nang kanang dako hinong kay liwi gyud no. Kung unsa tan-aw sa gobernador nga urgent murag inana mo ka dako nga gahom among gi surrender nga to sa atong gobernador no paglingkod niya ni atong 2019. So mo nang anything iyang ikuan nga urgent, iyang itan-aw nga urgent, pwede gina niya mapasulod. Pero at least ato ba propriety na lang ato anyor ba? Good faith na lang kita ato nga angay ba gyud kani nga urgent or lahi ang tuyo og tumong. Naay motibo nganong ipadali og ipalusot ni. Mao mo gyud ikuan ang bad faith sa pagpalusot niya na nyor ba so mo ni atong gitan-aw nga klaro kay na hidden nga motibo nga labi na kung may kag urgent dunay pag shortcut ani nga mahitabo panyero. Yes nyor no mao ginay tunod-anay no kung urgent na agi shortcut kay tungod tinod-anay nga dahil dinalian para sa mga Subuanon sama sa imong gituki no may tag para sa hospital kay kinabuhi ang nakasalalay diya. Di man hinon ang para hinon sa ospital nga tambal o guban pang mga kagamitan nga kinabuhi ang nakasalalay no ang kuha na ng dapat mo na i-urgent kay daghan kay namatay sa atong hospital tungod kay way klarong tambal way mga doktor nga espesyalista ug uban pa so mo ni angay i-urgent unta dili ang infrastructure nga project di ba? So kining 1.2 billion nga dali gyud ni Governor Gwen para asa man gid ayon ta ni kaning board member Borgonya. Ang breakdown ni ani nyo no naay 400,000 ani LAF nyo no LAF unsa man ni LAF Local Assistance Fund mo ni siyang para sa mga infrastruktura no so mo ni diri ang angay na tong bantayanan nyo no kay infrastructure sayod naman tatanan kana mga infrastructure project unsay mga mahitabo nyo no naman gyud mga milagro diha infrastructure
Public knowledge na. Oh. Oo, nga nung ganahan di kay infrastructure project ya, mo na yung mga kung unsa inyong ginauna, mao po na siguro. Oh. So ang 400 million ana diha sa local assistance fund. Oh, local assistance fund, no? Okay, Infrastructure projects siya na support to LGU. So, mo na siguro ni ang ato na lang ikunik-kunik nyo, di ba? Ninggawas naman to sa media ang katong mga resolution gikan sa lungsod sa Tabogon, lungsod sa Dumaguete. So, Manhong. nalusot pa ning 400,000, mo na ni 400 million. Resolution atong mga nag-request og dinagko kay nga tag 300 million taga abot og 600 million no sa asa to Tabogon or asa ba to no Tabogon o Dumanhog. Oo, mo na siguro ni padulngan yor sa kaning 400 million nga infrastructure project. Okay. So di yun mo ingon ta mo lusot kay na nagdipunduhan naman na may igong pundo para mahatag sa usa ka ma-block fund sa usa ka local government unit no. 1.2 billion man eh. So ang uban ani kini 400 nani sa local assistance fund, ang uban ani nga kwarta asa man gibutang. Ang uban aninyo gipang butang ni sa mga opisina sa board member no. Gibutang no consultancy. Tunga-tunga nagutas tuig nyo pero nagbutang sa 420,000 no sa consultant. Nagbutang para sa fuel 300,000. So sa matag board member kabaw man yun na mga ubang board member nasayod man gud nga sa una panahon ni Gwen no. Pilting nihita ito mahotdan mi pemi gasolina. Wa man bawo pa mig hangyo nga to mura mig makililimo sa atong gobernador nga gob kuani intaw ni gob no pero karon wala iya dengi buhong lagkalit ni mga board members sa ingon ta sa gasolina o uban pang consultancy nga services no nga budgetan din niya nyo ba o kalit then of course lain po nyo katong ingon nimo nga daghan na kay mga personal services nga moabot og additional nga 35 million masiguro ni para sa katong murag ang tibok nga personnel sa executive nga mga co-terminus ug mga casual ibalhin nga ri sa vice governor muna ingon tag na ari na sa opisina sa legislative ang kanang mga ubang pa mga co-terminus og kuan nga empleyado no nga motapos na mopupos na ilang termino kaninyo nahitabo naguna ang budget sa wa pa ang pag-create aning mga kani mga opisina ha. Kay atay pa magini-create pud nga ri sa opisina sa legislative. Kay karon napa man siya sa executive branch kay pang executive man gyud ni ang kani mga ingon tag mga laborer, kani recreation and welfare services no mga admin aid ug uban pa angay man ni ngadto gyud sa executive pero karon ari na siya ibalhin sa legislative. Mga receptionist. So, diha, mo na makaingon ko nga, ang motibo aninyo ba sa pagbuhat ani, nining, kung dili man good, putli ang tinguha, no? So, klaro, yung kayo, tataw kayo. So, kining kwarta nga giingon nga, dakong kantidad sa kwarta nga ngadto ibutang sa opisina ni Glenn Suko. Tinuod ninyo? Kato siguro ang kanyo, 400 million nga infrastructure projects, no? Kato, pero mo siguro, tumotoy kato mga adto ibutang sa legislative no nga kuan. Kay dili ba mahimong questionable ni nga ang legislative department sila man maoy ang ilang main nga trabaho maman ang pagpalabang og mga balaod. Dili man sila mo execute unta na mga projects. Nganong adto man itagak ang kwarta. Mo gyud nyo no nga adto man ikuan tanan ibutang no. Mo ning breakdown nyo ha local assistance fund 400 million. Okay. No socio economic development fund 260 million. Ay sabi ato sa tagsaon ha. 400 million ang sa local assistance fund. Okay. Nadiha ang infra, no? Okay. Yes, sir. 400 million. Yes, 400 million. So 300 million na? Socio-Economic Development Fund, 260 million yun. Tayo pa ha, 260 million. Ang Economic Development Fund. Economic Development Fund. Okay. Para asa man ni siya kunuhay? Mo sa siguro ning gamit-gamit sa assistance sa siguro ninyo, no? Okay. Socio-Economic Development Fund, no? Sige, sunod. 400 million, 260 million ang uban. Micro and Small Enterprise Development Fund. Naasan is 100 million yun. 100 million. Sunod. Human Resource Development Fund, 200 million. Human Resource Development Fund. Mo na siguro sa mga personnel niyo, kato mga tao nga gikan sa executive nga ibalhin sa legislative. So daghan kay taos Glenn Suko anay kumaohon.
maghuot pa siguro sa legislative nyo, no? Kaya So mga tao ni sa executive ipamalhin sa legislative. Mo ni mahitabuan eh. o Sus, Ginoo ko. lain pa sa nyo, food security. Food So, security. 140 million yun. 140 million. Utang, no? Oo. 100 million. Grabe. Then, Unsa pa? legislative services nyo, 17 million. Oh. Legislative services, 17 million. O laing PS, no? Personal services, 35.7 million. 35 million. So, mga ka na mga kanjud sa under yun sa office vice governor. Yeah. So dakong kwarta mabuhong kayo ang Vice Governor's Office ani di ay kumaohon. Yes, yun. No? Napay MOOE nyo, additional 35 million. Unsa man ang imo? MOOE, Maintenance and Operating Expenditures. Nanamata ni pagsugod yun yun, no? Pero additional pag yun siya. Kinanaman niya pagsugod yun sa syempre sa annual budget, naka-appeal naman yun na ang Maintenance Operating Expenditures para sa tibok tuig sa 2025. So, karon dibutang ni nga to tanan yun. Morning na nikabat ni 1.2 billion kung totalon to tanan yun. Oo. No? Kini bang sa balik ko na to no, ngano man ning kadagko man kayo o mga bayranan sa consultancy ang ato mga board members tag 400,000 man kada usa unya ang sa Vice Governor 800,000 hapit man 1 million. Kadako ba? Pag additional siguro ninyo no kay actually naman gud naman mi usa ka consultant. Then naka-budget, naka-allocate naman ni para sa intirong tuig, no? Na naman yun, no? Nga karon para siguro makakuha po niglain, no? Pwede mo siguro ni regalo para sa mga board members, no? Pwede maka-hire sila glain na po nga consultant, meaning nga amount, wala konsuelo sa siguro. Nga tige nay 300,000 nga additional nga gasolina, nay 400,000 nga additional nga consultant para sa makapuno mo og consultant para sa from July lingkod niyo until December. Karon ka na wala naka-budget naman unta ni daan yo no sa ilabay pa nga tuig og mo naman ta na nan-igo naman ta to no among consultant mo naman toy nasabutan or mo toy pagpuga sa una ni sa kanhi sa outgoing governor nga mao ra nay inyohang kuan ha budget mo ra na so katong nilabay wa mi nabuhat no tando-tando na gyud mi kay pag mo na inyong budget sa gasolina mo na inyong budget ko sa kanang consultant hasta tissue paper wala na gimi tissue paper sa opisina uguban pa so inana na ka lisod ang among kanyo no na makakuot na mi kagalingong bulsa sa hasta sa among mga gamitonon sa opisina kay ipit man kayo gani ang aircon na magitoy sa una nga tunga lang sa adlaw ang aircon no? Mo na ingon na dato kay Rich's province pero as aircon nga ingon ta gami tunga lang sa adlaw half day lang mo half day para makasi kurinti. So, mo na nga ko no so syempre mga board members wa nalimot niya na. Wa nalimot niya na mga board members nga ingon ta mura sila grabe ka luoy kayo nga maghangyo nga to sa gobernadora kay hastang mga budget para sa tong sakyanan, mga battery, ligid ug uban pa no maglisod pa mi. Kami pa'y makakuot. Nya karon kalit lang kabuhong, di ba? Mura klaro na kanyo. Klaro pa. Mura ba o kanang matang ni pagwalda sa kwarta aron ang kwarta download na daan gatos mga board members or wa na pag lingkod ni pamilya way iya to naman ana lagi na to nakita nga rason yun no kay wala kita nakita kining nga atong balikan na intriga man ko ining kalakiha kay ang usa ka board member is entitled mo usa ka consultant. Yes, yun, no? Okay. So, natingala ko, pagtanaw na ko sa items, kay doon na nagpasa na ko og items, pero wala na ko ito igong pagtagad lang sa. But karon na-mention man ko din mo, ang usa ka board member aning bagong supplemental budget, na 480 million, 480,000. 420,000. Nga, kada usa gyud ka board member. Yes, kung ano kada ko, no? banay sa to pa, additional ni, pwede mo hire og additional pa din nga, pwede. Consultant. Pwede kung ma-approve ning budget, pwede po ana pog laing consultant. Okay na may 480,000 nga budget kada usa. So nakalit og kabuhong. Kunuhay ang mga board members no nakalit og kabuhong. Mo yun, nakalit og kabuhong. Hasta ang gasolina, no? 300,000. So, mo naman tani para sa usa ka tuig. So, mahugog 600,000 sa tibok tuig na niron. No? Pwede magtuyok-tuyok sa tibok Cebu ang mga board members na ni. Additional nga gasolina.
Sumura So, og so katingalahan ni at least ang mga board members nga naminaw na to karon o kini mga board members nga mga kauban kay bawo sila ani dili ni sila blind ani nganong kalit man lang ni karon. Sa una hinuon nga naa pa si Gwen magpakiluoy ta hapit para sa gasolina para makasuroy ta sa mga constituents. Karon nga wa na siya mo gi-download ang gusto niya i-download ang kwarta diri nato. Mura ba kanang hotdon ang parang iniglingkod ni Pamela wa na iya. To na nakakuha na dayon. Oh, ay nana, nakabantay ang mga board members. Karaw na lang hinoon. Sa una nga maglisod ta, malagi ito. Tinod na gina nyo, no? Hasta tissue paper o guban pa, bond paper, pwede pa ta mahotdan og mga office supplies, no? Kay way mo abot kay mo na. Grabe ang pag-ipit sa mga board members. Karon ni noon, kalit na, di ba? So, kapatay sila na agwa sila malimot. Wa malimot ang mga board members ani ay kumaohon eh. Unsa may mong reaksyon nga mura man og si Tata Corominas imong kauban di sa 3rd district nagpa-explain man siya nindot ra ba pong pagka-explain pero karong hapon akong tan-awon unsa gi iyang stand og panalitan ipalusot ning 1.2 billion yang explain dito nga mao na ang procedure na okay man pero ang akong gusto mahibaw ng ultimate gyud nga baruganan. May akong gusto mahibaw-an og unsa iyang baruganan ipalusot karong hapon ang 1.2 billion manan-aw ra bagid mi kamis media mahibaw na mo kada usa ka board member kung kinsay unsa ilang baruganan unsa may reaksyon nimo atong yang statement ni Corominas. Well, usa na mo sila sa gasabot ano yun after ko sila galas 2 kadlawon apil na sa ihap nga mo approve og mo approve ni aning supplemental budget no sa ilahang pag-meeting dito sa kasamtangang gobernador no so ang pagtungag yun nila wala ilaing tuyo og tumong no di na lang George, kung magpaguryo pa, di ba? Wa man ganiya to baga nga mo uyon ba siya or mo disapprove no sa supplemental budget na I think na kuha naman sad siya nganong I think akong tan-aw nga wala gusto lang siya nga good shot japon siya sa atong gobernador sa outgoing gobernador Gwen Garcia mo siguro nitungag yun siya pero nangingon naman siya sa tumakauban nga okay ra mo di mo mutunga ay lang mo tunga ako ra tunga nga to importante nga dili ka makakurom so yan na ang duwa nila nyor no? mismo sa mga board members nga ningon na gyud sila nga gusto gyud sila nga di mo tunga pero ang sama siguro sama ni Tata ipakita siya nga to para di siya kasab-an o good shot japon siya sa ni Gwen Garcia. Pero at least kini man gud ka special session di ta magwa kagahapon, no? Yeah. So klaro na to daan nagtinuganan nito daan nga makurom gyud unta mo toy prosabot na gyud kung manunga mga board members. Kalit lang awa mo tunga. Mao gito. Klaro ta. Siyempre dili maabtag alas 2 kadlawon kung dili mo gisabutan nga magtunga para i-approve, no? So mo na gito ang game plan daan. So di na lang magpakarong ingnon pa o magduha-duhag naong ba. Bitaw. Klaro lang gyud. Kubalog lang kitag tinuod unsay para sa mga subuanon nganong ato pa limong-limong atong baruganan gud ba? Mo. So mo ginay angay gyud unta nyo no. O yun ba siya o di? Wa man niya gito ba? Simple ra man na. Now, kining si Glenn Soco sa dihang na-interview sa mga sakop stig balita, in fact, na-printa gina sa pamantalang The Freeman nga ang katuyuan pud kuno usa sa mga katuyuan ning 1.2 billion pesos nga ipalabang kay aron kuno ipa-renovate na sa opisina sa bag-ong mga board members si Olinsino og si board member Sanchez nga maoy bag-ong mga incoming nga mga board members. But pasabot ba niyo mo na tingala bitaw ko kay kumupuli man gud ni kini duha ka mga board members coming from Mandawi ang ilang pulihan ang opisina ni Glenn Soco o ang opisina ni Junkie Uwano. Mga maayo pa man ilang opisina, pwede pa magani nga dili ni pa-renovate. Pero kabahin kuno ining 1.2 billion ang pagpa-renovate. Unsa imong reaction ana? Is there na additional manggod nga duha ka board members nyor sa para sa syudad na gyud Mandawi. Kato sila Sanchez ug si Sino. Kay ang piling sa 6th district nyor mo naman lang tong Lasyon o kanang Cordova. So si Lagun ug si kanang Alfie Uwano. So nagi additional duha ka nga board members. Pero mo na nyo di man sa kinatibuk nga 1.2 mo gamiton sa pagpa-renovate no pero ngadto kuno haon mo na kunong urgent kay dinalian kay aron nga para magamit sa pag-renovate sila mga opisina dili ba lain paminaon
board member Borgonya nga anong unahon man nato ni mga opisina ini mga board members nga unahon na to atong mga constituents. Total nindot pa man ang opisina ni Glenn Soco, nindot pa man ang opisina ni Junkie Uwano. Yes, no, pwede na gyud sila makabanos niya na kung mao ilang masabutan na mao makabanos sa ilang mga tagsa-tagsa ka opisina. And at the same time, kung ingon taga ng gamit lang sa house, maopisinahan naman lang na ditso, no? Hindi na ka urgent yun nga pwede naman makabanos basta na earphone, na computer, na mga table o likudanan, wala makapunction naman ang usa ka board member, no? Hindi naman kihala na gwapo og nindot yo. Pero di gyud na mo total og 1.2 billion yo. Usa lang Usala na sa iyang gamitan. So dili urgent kay kung mauho na pag renovate man ka sa opisina dili urgent. Dili na ka urgent nyor nya dili po na total nga 1.2 billion. Actually nyor si Olinsino baya, basig mahinabit po nako ron, teling tawgan po nako ron taon. Kay ni chat nako ingon si Olinsino kay sipa ba sa Mandawi ang DOHP o ga FM. So kayo no sa tibo ka probinsya sa Sugbo maayo gyud kay na imuhang programa kay na edukar gyud ang atong mga katawhan no pinagi sa imuhang programa niyo. Salamat gyud. Chat nako si Ulin, ingon si Ulin ay ako ni tawgon non. Ingon siya nako nga wala wala gyud koy kalabutan nga gihimo kung rason sa ilang urgent 1.2 billion nga supplemental budget. Kay kung wala koy opisina diha sa legislative building, pwede ra usa ko sa akong law office. Ingon in taon si Ulin. So wala kibaw sa Ulin taon aning kuan gihimo sa katarungan? Way kalibutan yun, no? Nagihimo pero kung naman gay pag-ausbon, no, di ginakabot 1.2 billion. At the same time, kung ingon talag functional nga office, na aircon, na computer, na internet, na table, na lingkuranan, wala. Makapunction na gyud ang usa ka board member, no? Bisag di pa inana ka nindot kayo ang iyang opisina. Pero kanang opisina kita-aw na opisina ng Glenn Soco kay mo adto naman sa mo pulin Davide. So kanang opisina mabakante. Kung mopuli si Ulin ana or mopuli si Sanchez ana, kanang mga opisina ha pwede na gyud nagdili gyud ayuhon yor. Para nga makasave tag kwarta ba para sa mga subuanon unta. Nindot yes, mga opisina ha oy. Mga functional na gyud kanyo, no? Pwede na gyud malahos og kanang gamit siya. So mo na ko anyo. So maayo noon yon nga maka-attend ka unya kay kato special session man tong papatawag but unya regular session man aron nga naay makabantay panalitan kung unsay mahitabo unya ba tingali og ang regular nga ang inyong agenda wa man i-appeal ning 1.2 billion basig ikalit lang ni dito insert at least mabantayan nimo dito og maka-question din ka ani. Yes no, akong kakuyonan ni basin di morning gi chop na ni no wala na ni gi whole lump sum 1.2 billion. Hinahinay lang ni basin lahi pa ipasudon nga amount karon tawa sunod session na pod lahi na pod nga amount posible gyud na moy ilahang buhaton yun mo manggani na nga para kunuhay dili kayo kita sa katawhan ang gidakon sa balor no anam-anamon ni ron mao siguro ilahang game plan karon na pagpalusot nga butangan lag urgency hinalian kuno sa gobernador mo nang wala gi-appeal sa regular agenda og submit. Sa inyong house rules kung urgency na gani di na mo agi og pila ka reading, shortcut na dayon ang pag-approve, no? Yes sir, maagi tulo lang ka readings pero mahuman siya usa ka session. Yeah, okay. Mao na say kalainan kay kung panalitan gud og dili siya certified as urgent, first reading, second reading, ang regular nga pagpasal og balaod non, first reading, second reading, third reading. But og certified as urgent, anang adlaw approve dayon. Pwede ra kanang the same day, human. Atong Wednesday kung nakurom pa, wa na. Approve without thinking na tanyo. Goodbye ng 1.2 billion sa mga subuanon unta. Pastilan. Approve na to without think pas kilat no. So ako pa na to. Yun, no, wanay pagtuki o pagtuon. Kung mao no, wanay discussion. Ditso na dayon. Mo na ang ang mga tao ba gisayangan nimo nga ikaw dunay prinsipyo, dunay baruganan, angayan ka nga naa dinha. Og ngani natong milabay nga eleksyon ni daog ka. Bisan pa man og ni-withdraw ka ba? Limang ka na dako na kayo nga kuno nga ni-withdraw ka pero daog gyapon ka unsa may imong reaksyon nga ang mga tao diya sa 3rd district despite the fact nga ni himo kag formal withdrawal pero daog kag gihapon sa 3rd district unsa imong reaksyon og tingali imong pasalamatan ang imong mga constituents diha nga nabati kini ba tong programa nyo sipa ra ba ni 3rd district?
kusog ganyo no, daghang kay mga katawhan diri mo musulti na to nga nahisgutan ko nako nimo atong nilabay na mga programa og nakitan pud nako. Bitaw na pa dako ginako kay pasalamat no, di ko makatuog yun nga makadaog pa ta kay wa tay tarpaulin, wa na ta nagsuroy, wa gitay gigasto maski piso na no. So makaingon ta nga tungod na sa atong mga maayong buhat sa nikalabay nga unom ka tuig nyor. Ang ato magong nakita nga pagtuon na to nga gitagak nako sa One Cebu Party no, ditagak na ko nilang Gwen mo na nga maglisod na tagdaog kay ang traditional nga pamulitika mo na naay kapitan nga magdani mo, naay mayor na magdani mo, naay ingon na network niyo ba? So mo na mga naanda na to nga pamulitika or formula unsaon pagdaog pero karon nausab na maday ang mga butante no kay sama ni Pambari 4 no nga walay ang katawhan gyoy ni Tuboy why maski maka-claim nga politiko nga sila nakapadaog og nakatabang kay direct gyud to ang katawhan gyud nakapadaog. So makaingon ta nga naedukar na sa gyud ang atong katawhan og mas mature na no usakas nakatabang ni ana nyo no na at least na mature na ang atong katawhan. Murya buyag no at least atong gi-educate ang mga tao nga dili lang ta kuan no na kini wa ka magmahay nga bita may paywa ko mo-withdraw kay daog manggihapon gani oh. Bisag ang pagmahay nyo pero may pagmahay na maguna no niya tong panahon na gud giipit man gud ang programa no nato nga let's say kanang kahanas no di nato ipa-release sa ni governor ni outgoing governor Gwen no di nato ipa-release kay tungod para dili ta maka-gain og mga butante iya naman ingon ta marag mahug og giipit man gud tanyor so hadlok po ta mapaakan tanyor no hadlok pa kan sa diha di ba makahadlok pa gyud na no so mo na nga atong panahon na ni choose ko og peace of mind yo no until namatay gyud akong igagaw dito sa provincial hospital nato nyo no diha sa natong Semana Santa namatay akong igagaw diingnan ko sa nurse nyo na sa una panahon ni Davide kaning mo igagaw board maoperahan unta ni ngari pero sukat paglingkod ninyo ni Gwen wala di na ta ka-opera ngari so murag dito pag ko na konsensiyasyon niyo ba bitaw no ako namang na pasagdan no makaingon ta nga I feel guilty po ana niyo ba no nga usay nitabo sa ato ang provincial hospital nga namatyan gyud ko igagaw diya sa Balamban no sa diri sa Balamban sa provincial hospital sa Balamban nya mao gyud giingon sa nurse nako nga panahon ni Davide board operahan unta ni pero sukad paglingkod ninyo ni Gwen dili na nawa na mato giputol na to wala nang mga espesyalista na to dili nakapaagat ako nyon nga ning tabang ko ni Pambari 4 pasugod pag human sa Semana Santa. Oo. Kining board member Ismael, unsa man tong hitabo ang atong pag-withdraw niwa? Giistorya ka nga withdraw na lang din ha, gi-pressure ka, gihulga ka or unsa man hitabo ang ngano man gisayangan ang mga tanawa gud karon no daog ka gud. Di man ka bisag mi withdraw ka. Wala kita gihulga og gi-pressure nyo, diingnan lang gyud ta sa atong gobernador nga out nako. Out nako sa One Cebu. Out nako sa partido. Mo na gisulti sa ato ang gobernador. O mo to nga imong mga programa wa na release og mga budget imong programs. Di hold unta nyo, hold. Pero sukat pag ingon ko nga di na ko mo dagan mo to napadayon. Napadayon kay ingon nga wa nako mo dagan. Murag nahog og na regalo gyud tanyo no. Kay mo masadto iyang pang sulti diri sa kuan na mura manggog basta giregalo gyud tanyo na sa mga politiko diri no sa lungsod sa Balamban no ug sa at least ilamang tan-aw gyud na diputlan ako dagpako kay nagtuo maguni sila nga mudagan jud ko 2028 pagka Mayo so appeal sad siguro no sa sulsol sa ngadto sa ni gobernadora no sa outgoing Gwen. So mo na tungod sa sulsol mo na nga para dili ta ingon na masibilyan ta karong 2025 gusto gyud lang nga mapili ta nga dili ta ma board member sila hinoy napildi diri sa lungsod sa Balamban no. Ang meeting sa kini diri sa lungsod sa Balamban yor kay ang nidaog pod si Mayor Amos Cabahog wa pod maski piso gasto wa gyud mura sa nigpambari 4 wa kapitan wa kwalta wa vote buying gikaon tinuod yun ang giingon no nga gikaon ang paon giluwa ang taga mao gyud sa lungsod sa Balamban nga dynastiya pud nga 30 city katuig gipildi lag tangkal-tangkal nga mayor kay tangkal-tangkal man nga tricycle ihang kuan yor ihang sakyan mo po na nahitabo nga milagro diri
sa lungsod sa Balamban, no. Karong Na- eleksyonan nyo, no? Ikaw nga dugay-dugay na diha nga naa sa politika, nakapaniid ka karong eleksyonan is very unique election. Yes nyo, no? Oh. Unique yung kayo. Mga way kwalta, way machinery, mo'y nangadaog niyo. Oh. Governor Pam sa probinsya sa Sugbo, nga rin Samoa sa lungsod sa Balamban, Oh. nga panghatag maski piso, way makinarya, pero nidaog pod, no? Nidaog pod. O way kapitan, so lahi na gyud ang ato ang kuan nyo, no? Oh. Believe ko sa ato mga butanti karon, no? Kamao na gyud mo pili. Dili na magpadaras kwalta. Mao gina importante. So karong hapon at least among bantayan ang sesyon ninyo sa provincial board o hinaot nga naa ka makatunga ka o Yes, makabantay ka alang sa katawhang Subuanon, board member Borgonya. Yes, gikan gani lalgan ako pa dong kapitol nyo gikan sa ato ang lungsod sa Balamban, lalgan ako ngadto para ato ning paminawon ngadto unsay ang wa bay kalit nga ipalusot nga chop na ni ang 1.2 billion dili na di gikuan kasi una ni 400 or sa kaha. Mao na. Unsay panawagan nimo? Unsay panawagan nimo sa imong mga kauban nga mga board members karon? Akong panawagan nyo, no, nga inaot nga idunggon nila ang tingog sa mga Subuanon nga ning sulti naman ang mga Subuanon nga ang sunod nga dilirato ari na ni Pam Bariccuatro og dili sila mobuhat og mga lakang nga maka jeopardize, no, makaingon ta maka palaw, no, sa mga programa sa atong gobernador kay ang pundo ari naman, no, di kuan man siya pundo. So atong panginaot nga sundo nila ilang konsensya og dili sila magpagamit kay man naman tag pagamit, no, nahuman naman. So dili na ta magpalabi pa, no, angay na i-redeem na nato atong kaugalingon. Ako pod usapog ko anas guilty nyo, unang karon i-redeem na pod nako akong kaugalingon karon na ang kuan gyud ang para gyud sa mga Subuano, no, ang atong mga para gyud ayo sa probinsya sa Sugbo. Ako lang nitiwason gamay nyo ha. Kini ba ato mga hospitals panahon ni Davide, mas maayo man doon na may mga doctors o doon na may mga tambal. Pag abot ni Gwen, ngano man nga wa man matagaig prioridad, mas gitagaig prioridad ang Suroy-Suroy Sugbo, Pasigarbo Sugbo, pila ka millions ang iyang gibubo para sa Pasigarbo Sugbo, sayaw-sayaw, Suroy-Suroy Sugbo, pero ang mga hospital sa biyaan. Tinood yun na nyo, kaya mo nagtanaw siya nga gimahalan na siya sa espesyalista. Mahal mag doktor espesyalista, pero at least maayo na lang tato nga ang probinsya mo ning gasto para sa mga doktor kay kinabuhi maguna nyo. Kinabuhi sa tao, daghan kayong nawagtangan nga mga amahan, nawagtangag bana, nawagtangan og anak, no, kay tungod kay dili sila ka-afford, no, magpa-opera, no, tungod sa kakuwang sa atong provincial hospitals, no. So gani kato mga namatyan sa mga hospitals uban sa ilang mga kalag, no. Mo gitoy mo gitoy ning kampanya gyud para ni Pam Bariccuatro kato mga namatyan gyud sa atong mga provincial hospitals kay nakita nila maski gapas, maski gloves, no, wa nay ang kuan mas alcohol, betadine, mo nay mo palit ang tagtungod. Sus Ginoo ko. Tinuod yun na nyo, no? Dili na pang kuan. Mo bitang wa ko ning tingog nilabay atong kampanya pa nyo kay magamit niya pagtuon niya pangdaot lang tungod sa kampanya, pero tinuod magyud experience mi na atong mga Subuanon. Mao gyud. Yes, kanang 215 million nga gastos Pasigarbo sa probinsya na nyo. Ang mga lungsod mo gasto pag 3 to 5 million na ilungsod mo gasto 10 million. Kada ko ni ana nga kwalta pa 5 million gamay nga lungsod mo gasto ni ana para sa Pasigarbo, di ba? Sa gabi, no? So gibutan ko sa mga hospitals sa probinsya. Dako na tagkabang ni. Pilay na gastos mga lungsod nyo, no? Walay labot na nagastos probinsya. Di ba? So angay gyud no nga nakaamgo ug nakamata gyud ang atong Sugbuanon gyud. Mo na nga kuan nyo. Kini mga doktor sa probinsya, sa man ko tinuod na nga gi-outsource ni mga doctors? Dili nyo, contract of service, no? Outsource on tatoy kuan primero, but wa man yung doktor nga musugot, so mo lagi contract of service na lang sila, kontrata. So mga contractual worker na hinuon ni mga doctors. Mura ginana nyo ang doktor. Although unsa man renewable ang ilang kontrata every pila ka months? Every 6 months nyo, na 1 year, na depende na sa doktor o sa patong PHO nyo. Murag nga kuan ang mga doktor sinuon, no? Mura sang nabarato ining kalakihay noon. Tinood dyan na dyan, no? Ning ubos ilahang rate. Ning ubos, siyempre, taas yun na rate kay doktor, mga professional
So angay gyud sad nga mo ni angay gastuhan yun og dako. Oh, okay. Service man, basic services man nga atong ihatag sa mga magbubuhis. Mo ni unahon. Yes nyo, nya kanagong masakit ang tawa man guna sa ilahang inadlaw nga budget. Oo, Wala correct. inadlaw nila emergency man na, kalit man na, wa may damha ng pagkasakit. So piang gyud ang pamilya na naay masakit no kay wa man na ingon na pagkaon nga dapat gastuhan taga-adlaw. So, ginay angay gyud kuanon. Ang profession ba sa doktor ba nga ato man ang gitahod ang mga doctors, ang ilang profession na mura sa gihimo bitaw mag-renew kontrata mura bitaw og nahimong job order ang atong mga doctor sa probinsya. Wala ginana yun no, wala gibalat sila no, nabalat sila. Nga na no, wa kay natagaan og kuan sila dako nga pagtagad no. So mo na nga angay gyud nga kuan yun no. Ako guilty ko na no, ano lang nagpagamit ko kaniadto. Oh. At least i-redeem nimo yung kaugalingon. Oo. Wa kay first stamp no. napay chance nga ma-redeem. Kinis no, sa kabuan no. Kinis Davide ba unang higayon mangod sa tanang vice gobernador. Unang higayon nga si Davide mo unang higayon unang gobernador nga dili pwede makadebate, dili pwede maka-appeals deliberation, igor us pagpakang sa gavel. Unsa man ning kana giputlan sa pako. Gitoyo na. Oh. Gitoyo para malimitahan no labi katong pag 2019 pag lingkod gud na namo sa mga kapatido mo may gipat kay si Davide man say usas mga lingkod gud nga maka-atbang gud sa mga gasiya no so mo na limitahan gud siya o kanang gilimitahan gud siya sa iyang mabuhat para di kay siya kadto. So ang utok ato si Gwen gihapon nga ato ning kunos Davide nga tangtangan tani sa iyang kuan igo ra siya makadukdok sa gabil mao ra iyang gahom. Di na sa pwede appeals deliberation, dili wa tanan. First yes, time. Ilasan na. Ana sad. Mo lagi na. So kini ni ang mo ni nahitabo nga Davide ba murag makaluluoy sa tanang gobernador sa Sugbo. Unang gobernador sa Davide nga makaluluoy kay kahimtang. Siguro ganahan siya biya yun, no? Mag-congressman na tato. Oh. No? Pero yung rason nga, di na siya ganahan mahimong vice governor. Oh. Wa man kay siya mahimo. Wa kay siya ingon ta, di kay siya kalihok, no? Isip po sa vice governor. No? Mas ganang... Oo. Okay, sige nyor. Kini ni ang unsay imong mensahe alang sa mga board members nga mga incoming board members labi na nga ikaw ra ba outgoing ra ba ka unya ang incoming board members unsay imong mensahe para nila nga aron nga ang Sugbo in town mo move ta forward nga kada ba nga tunahon ba ang serbisyo para sa mga Sugboanon dili ang pamulitika kay basin magud ang kuyaw ani magud kung magsigig babag sa mga plano ni Pamela Baricuatro dili maka-move forward dili maayo ang atong pagserbisyo kung ang himuon sa mga board members nga incoming ug unya magsige lagbabag ngadto sa gobernador unya. Yes, yun, no? Atong ipanghinaot sa atong mga kawanan, labi na sa mga incoming, umaabot na mga mulingkod sa Junta Provincial, nga in town, nga tabangin ninyo ang atong gobernador, no? Himo mong kaabag o dili tigbabag sa mga programa o sa atong gobernador nga wanay lain ang tuyo og tumong kundi makahatag lang gyud sa basic services sa atong mga Sugboanon, no? Dili naman ni para kaniya kundi para pod ni sa kaninyo sa inyong mga constituents no para ni sa katawhan sa probinsya sa Sugbo nyor. O sige nyor, so gikan ninyo man sa tong interview padung na kadto sa Sugbo alang na sa pag-attend sa session unyang hapon. Yes nyo. Nagkasalamat nyo sa salamat kayo. Kayunan. May buntag ka na itong tanan nyo. May buntag, salamat kayo. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Radyo Nationwide.